Pura, buang. Dahil kasi yung tayo. Ay, sigsaba yan. Si Kuya. Yun sa pagpatay ni Kuya si Majilan. Tuslo kong lubot. Ay. Nana, may Barbie nga jacket oh. Paita ba ka? Doon na po si Kuan yan, si Clarence, nag-jacket na po yan. Hindi mo ganyan yung jacket. Magalit sila na. Nagawas na siya magalit. Pero yung jacket. Sa kawaning friend. Sa kadang baboy. No. Ayo, anaaday. Apa, ita. Ang hugas pa sa balunan. Uy, humana na siya. Mula ka, wala may biya. Humana na inyo ang balunan asaman. Ano? Ayo, si Alpia. Asa good. Sudli sa yang balunan niya, be. Bahala na ka. Ay, mo bitaw nang gisigig utoy. Mo bitaw nang gisigig utoy na imong majilan niya. Di wala gyud kalihok. Curious kina siya na imong majilan. Bay sudli na gud yang balon bay. Wala gyud ni kalihok. Gugawak. Tara bay ah. Iti ko. Kumalak ay. Punta sila manugot anak ko ha. Majilan. Ay, sabo. Mini, ha? Ano po siguro mo? Ako na lang isulod na sudilay sa tikas. Arisa. Pero kaon ka ito na. Julo na po sa api-api. O Aldi, goodbye sa kata ka ba? Ano, parang na diyo.